Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga higala ug mga kaigsunan, kumusta kaninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBC amo nasab kamong pagadapiton sa pagpamati ko sa kataknang tulumanon mga langitong lamdag sa kinabuhi nga may magapaghatod sa tawo ngadto sa kaluwasan. O kini ang inyong alagad sa kanginan, Evangelista Brother Hermogenes Macarayo, magapanghinaot nga nakapagpalon ana kamustag sa tagsan niyo ka mga likuranan o banusab sa tagstag sa mga research aron sa ingon ni ana mo ini magamit sa pagpamati ninyo na karon sa pagtuon sa mga maturan nga amoy kapagpadangat ya kaninyo. Mga maturan nga puro lamang mga nakasulat sa Biblia o kung may mga basahon man nga mga referensya nga mong pagabasahon kana dili aron supakon ang Biblia. O kini nga tulmanon padayon niyo patalinghugan dinhi sa Power Radio kabusis sa magsugod kita sa alas 7 bulong tadhangtod sa alas 8 sa kagabion ug ingon manusab. Dito dapit sa balingasag sa Kurat Radio FA mabati usab ang programa mga langitong lamdag sa kinabuhi magsugod kana sa alas 9 bulong tadhangtod sa alas 10 sa kagabion. Ug ingon manusab sa Radio Ultra sa matag Domingo magsugod sa alas 10 bulong tadhangtod sa alas 11 sa kabuntagon ug ingon manusab dia dapit sa RP Index KO Teleradio magsugod usab ang programa alas 12 bulong tadhangtod sa alas 2 sa kahaponon. O gingo mausab dito dapit sa Iligan, mabati usab ang programa mga langitong lamdag sa kinabuhi magsugod sa alas 3 kapunon mulong tadhangtod sa alas 4. O gingo mausab dito dapit sa Bato Plaridel sa Calamba sa DXMMFA mabati usab ang programa mga langitong lamdag sa kinabuhi magsugod sa alas 6 mulong tadhangtod sa alas 7 sa kagabion. O dito usab sa Dipolog sa DXDR mabati usab ang programa magsugod sa alas 12 mulong tadhangtod sa alas 1 sa kahaponon. O sa DXPR Pagadian mabati usab ang programa mga langitong lamdag sa kinabuhi magsugod sa alas 1 mulong tadhangtod sa 1:30. O dito usab dapit sa Bukidnon sa Valencia Bukidnon mabati usab ang programa sa Power Radio FM Valencia magsugod kana sa alas 3 kapunon mulong tadhangtod sa alas 4. Og ingon man usab dito usab dapit sa Manolo Portis Bukidnon sa radyo natin mabati usab ang programa magsugod sa alas 5 mulong tadhangtod sa alas 6 ug ingon man sa DXCY City FM sa Bayugan City mabati usab ang programa duha ka ugna sa buntag may buntagon may hapunon sa matag Domingo kana magsugod sa alas 8 hangtod alas 9 sa buntag pagkahapon sa balik alas 5 hangtod sa alas 6 sa kahaponon. Ug ingon mo usab dito dapit sa Damulog mabati usab ang programa mga langitong lamdag sa kinabuhi. Ug dito usab dapit sa Visayas area sa istasyonan sa DYLE mabati usab ang programa magsugod sa alas 11 mulong tadhangtod sa alas 12:15. Ug ingon mo usab dito dapit sa Toledo City mabati usab ang programa sa DYHR mabati magsugod sa alas 6 mulong tadhangtod sa alas 7 sa kabuntagon. O sa uban pa nga mga radio station nga anang magpahigayon ang mga kaigsunan sa pagsulod sa programa mga langitong lamdag sa kinabuhi amo ra kanang ipahibalo kaninyo mga kaigsunan. Ano makaigalaan? Busa kamo nga nagsunod sa among programa nga kanunay mo nagmonitor sa programa mga langitong lamdag sa kinabuhi sa tanang dapit din among gipahibalo nga na ang among programa. Pwede ninyo nga kana nga inyong mapatalinghugan sa matag Domingo lamang kana mabati ninyo sa bisan asa nga dapit dinhi sa pulo sa Mindanao ug dito sa Visayas area. Og nining higayon na karon ikauban pa nato ang uban pa nga mga ministro. Kumusta og mayong gabi mga igsoon labi na sa mga tigpaminaw nagsunod ning maong tulumanon kini usapin yung ubos nga igsoon Evangelista Brother Hernaldo PP moy usa nga makig-uban ni karon sa mga pagtuon nga among mahatod diha kaninyo ug sa ngalan sa kauban pa nga mga ministro. O kumusta usab kaninyo mga kaigsunan ug mga tigpaminawan? Kini karon inyong igsoon Brother Mario Arlito Sabit magapakiguban karon nining usa ka taknang tulumanon mga langitong lamdag sa kinabuhi. Aron sa pagpadayon mga kaigsunan ihatag ko kamo sang kauban aniya pa ang kauban nga ministro. Kamusta kaninyo mga igalaw mga kaigsunan? Kinusab si Brother Rumi Rama Camus katambayayong karon sa pagkatug kaninyo sa kamaturan aron makapadangat kaninyo hantod sa para pang kaluwasan. Ug karon magpaila pang usa pa ka ministro. Kumusta kaninyo mga igilang maigsunan kanyang alagad sa kanginan Evangelista Brother Jezreel Macarayong imong usa nga magiguban kini takna. Haron sa pagpadayon mga igsunan ibalik ko kamo kang Hermogenes Macarayo sa pagisgot sa tema. Nining higayon na karon mga kahigalan ug mga kaigsunan dili sa nato hatagan pagtubag ang mga isyu nga gibuhi-an usab sa among kaatbang Mitchell Bendilio tungod kay pinakaimportante pinakabililhon aging sumpay sa among mga gihimo nga pagpasabot ug pagtubag sa mga isyu nga nanggawa sa social media amo namang gitubag ni atong miagi
bahin sa pagkasunog sa palasyo sa PBCM. O doon naman gani mga sakyanan nga nangasunog. O gingon man ang Everest duha gyud kabuok ang bag-o o katong daan nga Everest nasunog. So naay mga sakyanan nga nasunog ingon ana nga sistema. Pero ang gibuhat sa uban lagi muna giingon nga naa sila sa pagyaga-yaga ila nagyapon ang katungod. Sa gikaingon na namo ang uban ang pinaka-importante nila ang ila nga nas ilang hunahuna magyapon ay kuan kay kun nasunog makulto bitaw gyapon na. Pero wala sila mahibalo nga ang kahulugan o ang pulong kulto, mga kaigalaan o mga kaigsonan, amo ni nga ibalik ang pagpasabot sa giingog kulto. Kaya doon ay mga bisan pa naghawid sa Biblia, pero moingon gyapon para nila ang PBCM kulto. Ingon ana ang ilang pagsabot sa PBCM. Unsa man di ay gipasabot sa pulong kulto, ang kulto di ay kuan day na siya kanang dautan day nang giingog kulto. Ang tubag dili ra ba? Kung naa mo yung mga diksyonary lang tawag ninyo kanang pulong bang kulto or cult. Kung tanaw ni muna sa The New Webster's Dictionary, sa page 97 gingon cult, a system of religious worship, a creed or sect. Sa ato pa, kining kulto sistema sa relihiyosong pagsimba usa ka pagtuo ug usa ka grupo. Mao na ang gipasabot sa pulong kulto. Busa para sa uban ang kulto daotan. Ang kanang giingog kulto sistema na grupo ug ingon man pagtuo ug ingon man sistema sa relihiyosong pagsimba. Kutob sa mga musimba, kutob sa mga relihiyoso gitawag kag kulto. Diya dautan diay na. Ingon ana nga sistema. Pero sa balaang kasulatan, doon na gid po'y hinuoy pagsimba. Inana ra. Doon na gid po'y hinuoy pagsimba nga kawang nasa nakasulat sa balaang kasulatan sa Mateo kapitulo 15. Palihog pagbasa Brad Israel. Mateo kapitulo 15 versikulo 7 hangtod sa versikulo 9. Palihog pagbasa. Isugod pagbasa sa versikulo 7 hangtod sa versikulo 9 sa kapitulo 15 sa Mateo. Niya sumala sa gisita ng mga sitas Brad Makarayo kamong mga maot gingon maayo gayod ang paghimo ni Isaiah sa propesiya nga mahitungod kaninyo sa iyang pagingon. Kining mga tawhana nagapasidungog kanako pinaagi sa ilang mga ngabil. Apan halayo kanako ang ilang kasing-kasing. 9. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako sanglit sa ilang pagpanudlo ilamang gika doktrina ang kalagdaan nga hinimo lamag mga tao. Busa ang giingon sa balaang kasulatan matob pa ni Kristo kamong mga maot. Maayo gyud ang pagkahimo ni Isaiah sa iyang pag-ingon. Kining mga tawhana nagapasidungog kanako pinagi sa ilang mga bil apan halayo kanako ilang kasing-kasing. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako sanglit sa ilang pagpanudlo ilamang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamag tao. Iyon na ang sistema. Pero kung gamito ni mong termino kulto para nimo ay dautan, mo na giingon diha ka na sayop. Ngano man, ang kanang kulto dili kami nagsulti dictionary ang ato tanawa ra guna ninyo. Diha tanawa sa pulong kult o kulto. Di ba mo gawas relihiyosong pagsimba. Sistema sa relihiyosong pagsimba o sa kapagtuo sa kagrupo. Kung wala mo'y grupo, kung wala mo'y pagtuo, kung wala mo'y relihiyosong pagsimba, dili mo kulto. Pero kung pananglitan gani nga nagsimba gani mo, namo sa sistema nga relihiyoso kayo mo, namo sa sistema nga magsimba ka mo, tungod kay doon na mo'y pagtuo, kulto mo. Muna, kulto na ang gipasabot. O niya, dautan day na. Usa, mutira ganit as PBCM, i-direct. Doktrina. Kuhita ganin doktrina as PBCM, inana. Nasayop. Inana ra. Pero moingon gani mo kulto, asa ninyo gipasukan? Asa gipasukan ang pulong kulto nga inyong iwitik sa PBCM? Ana ra. Kaya kung panalitan magkinuhitay tag kulto, kami po muhapak ninyong kulto. Ngano man, question o debate pa. Ngano, ang kulto, dautan dili. Anara, afirmatiban ko. Ngano di ay? Unsay gipasabot nimo sa pulong kulto nga imong ihapak sa PBCM? Kung panalitan, afirmatiban niya. Muingon siya, afirmatiban ako ang PBCM kulto. At tubangon ako, dawaton akong tima, pirmahan ko, negative side ko. Ang mahitabo mo ingon ko, pirmahan na pamatudaan ako nga ang PBCM kulto, dautan bang kulto ang PBCM bisan kulto dili dautan. Pamatudaan ako bisan ni kaatbang nako kulto, pamatudaan ako. Ha pag-abot ana, moingon siya ang PBCM kulto, question. Ana ra ko pagmubarog. Pagmubarog siya, kulto ang PBCM, siya dili kulto. Akong questionon. Kay doon naman ko'y panas pag-question. Pangutana kung cross-examine nako, ako skupong agi. Pangutana.
Na kay pagtuo wala. Tulo upat ka pangutana ti kalbong. Na kay pagtuo wala. Na kay grupo ikaduha. Na kay grupo wala. Oh, na. Maingon na. Sa among simbahan. Reliyoso ba kang matang pagkatao? Katulo na. Mao na. Maingon mo bitar pasakop ko sa pagtulon ana mo sa simbahan na mo. Question ikaupat nga question. Mao ni akong ipangutana. Na kay pagsimba wala. Paghingon. Nagsimba ko, kulto ka. Kinsay mo prueba? Basa ha. Dinyo Webster's Dictionary. Tanawa. Page 97, di ba ti kalbong ang agi? Anara. Muna nga mo kuhit gani mo sa PBCM, mangita gani mo bunal. Nga ikawitik ninyo sa PBCM, ayo hagyod nga dili masagang sa PBCM. Kay kung masagang gani sa PBCM, inig-counter na mo pulok-pulok yung agi ana. Anara nga sistema. Busa mo nang akong gipasabot. Nga mo na akong giingon nga kuhit lang doktrina sa PBCM kuhita. Pero mo kuhit mo, ingon ani nga sistema, nasunog ang palasyo, ay wala question. Ano? Nasunog magid ang palasyo bisag unsaon. Pero ngano, bisag nasunog, yaga-yagaan ba lang ninyo ang palasyo tungod kay nasunog? Ingon ana nga sistema. Huna-hunaan nga ang palasyo natukod kining PBCM, natukod 1967 na rehistro 1971. Kanang mga tuiga di natukod ang PBCM, gitawag ni Master ang mga tao diin sa unang panahon, balong-balong pa kanang gitawag og kanang gitukuran sa palasyo. Hangtod sa pagdaghan sa mga tao sa PBCM, ingon ana ang history. Amo mong saysayan, kamo nga nagsunod nga mga mayubiton. Ingon ani ra nga sistema. Pag nadaghan na ang tao sa PBCM, dekada 70, dekada 80, gihinay-hina dayon pag tinabangay. Sa mga PBCM, ang pagbuhat sa palasyo, bunga sa mga kantidad, diin o mga pinansyal, nga gihatag sa mga kaigsuunan og naa napalit sa mga materyales hangtod gihinay-hinay pagdapat sa palasyo. Iyon na nga sistema. Sa diha, nga napurma na ang palasyo, unsay hinungdan nga ni Barong, tungod sa mga tao, ug tungod ni Master, nga mao ang nagtukod sa PBCM. Balihon tamog pangutan, diya sa inyong dapit di naa ang way labot ang mga relihiyoso diin wala mo'y labot sa PBCM. Kanira, akong gipahinungod ning istoryaha sa tanan nga mga taong yubitan nga nanggawas sa social media. Nga puwerteng katawa, puwerteng agayaga kay nasunog ang palasyo sa PBCM. Ang akong question kini. Kanang mga simbahan nga natukod sa inyong dapit, unsa man na nitubo nga murag uhong o nito natukod na gumikan sa inyong pagtinabangay o abot sa inyong simbahan. Sa inyong mga sakop kanara. Kinsa may nagtukod ana, kinsay nagbuhat? Laing tao o ang kwartas lain nga relihiyon o inyo o diar sa inyong grupo. Kanara. Karon mangutana ko. Kung nasunog man ang palasyo diya namo kami magpahigayon sa pagsimba. Dunay dito sa Kalandapit gitawag rag mga chapter house pero wala mi nagtukod og gitawag po dito mga kasimbahanan kay ang pagsimba sa PBCM sa tanang dapit sa pagampo naa ka bisan sa imong balay pero ang main office namo naa sa San Antonio hasaan Misamis Oriental mao nang palasyo. Pangutana. Kung ang atong simbahan balay man sa Dios para nato wala ba gyud sa kasaysayan simbahan nga niagi pagkasunog? Ha? Wala ba? O kung atong susihon ang mga kasaysayan, pananglitan katong nihapak nga mga linog nga nagsunod-sunod tuig 2019 diya dapit sa Davao. Tanawa gani, di ba doon naman lagi mga simbahan nga ni crack ang agi? Unya ang mga PBCM, gigamit ba namo ang microphone? Gigamit ba namo ang radio station? Sa among programa ni palit mig oras aron among hilabtan ang mga ni crack nga mga simbahan diin biktima sa linog? Wala. Nakakita ba mo nga ang mga sakop sa PBCM nagyaga-yaga? Kana mo'y among ipaningil kaninyo, way labot ang mga relihiyon nga nasakop diya, diin wala mang hilabot nga nitutok lang unsay nahitabo sa palasyo. Pero sa tanan nga mga tao nga nagyubit gigamit ang cellphone, diha na ako gipagawas ang ako karong ang akong mga gipahayag kauban sa mga ministro, Brad Israel Badrome, Brad Warlito o Brad Hernan Pepe. Ingon ani nga sistema, mao ning akong gipahinungdan. Ingon ana. Nauni adtong mga dugay na nga mga nangagi nga mga katuigan. Unsay nahitabo sa pinakakaraan nga simbahan. Diya dapit sa Bohol, sampol ra man ni. Dito po dapit sa Cebu. Diin gitayog sa linog. Di ba ang makasaysayanong simbahan? Di ba naapektahan sa linog? Kung gisgutan ko ni, ako lang gisgutan.
Tan-awa ko nun sa social media og naabay sakop sa PBCM nga nagbugal-bugal og nagayaga kay ang simbahan nga balay ampuanan sa Dios na biktima sa linog. Tanawa ko nun ninyo. Kamo man ka ang tinuod nga Kristiyanos. Mga Kristiyanos man ka ta, dumdumang ang inyong gikatawaan, Philippine Binibulin Christian Missionaries, gitawag mig Christian. Kamo gitawag Christian, kami gitawag Christian, pero ang diferensya, kamo nga Christian, kamo man kay tinuod, kamo nga nagpo sa social media, Kristiyanos man kamo tinuod, mayaga-iyagaon mong dagko. Kanara. Ha? Ha? Mo lagi na, lalim, kung kuhiton lagi, kami raba, dipinsa raba mi. Labong kay nakapokus mis kaatbang na mo, si Pastor Mitchell Bendelio sa SDE, sa pastor sa SDE nga, kubian kay Idris PBCM, gibuhian, gibutang ko, ang topic nga akong pagtubag kay akong giatiman ang inyong mga pagyaga-yaga nga nanggawa sa social media. Nguna nara, dinhita, mao lagi na, dungagi pa, ako dungagi pa. Kung ang PBCM ni Barog, way rason, nga ang palasyo dili mo barog. Nga naman, kung wala na isakop ang PBCM, adi na mo barog ang palasyo. Ingon ana ra nga sistema. Pero dili man malikayan. No, yaga-yagaan man gyud. Yaga-yagaan magibisang pag nas kamatuoran. Ang kamatuoran ba dili mayaga-yagaan? Mayaga-yagaan. Paleog pag-andam brad Hernan Pepe sa nakasulat rago diha brother, sa nakasulat sa Juan 14:6. Paleog pagbasa diha, iandam ang imong Juan kapitulo 14. Versikulo 6, tan-aw na to og unsay pagpaila ni Kristo sa iyang kaugalingon. Paliog pod pag-andam, Brad Warlito, sa nakasulat sa balaang kasulatan nga ang kamatuoran man, pero ang atong Ginoo Kristo giakusahan gyapon siyang wa sa mga taong way pagtuo, wala sa maayong binuhatan nga gibuhat ni Kristo, wala sa giingon ni Kristong kamatuoran, kundili naa sa pagka walay pagtuo og paglutos atong Ginoo Kristo hangtod pagani nga halos batoon sa Kristo kay ang rason si Kristo peke og dili tinuod nga Dios. Palihog pag-andam po diha sa Juan 10:32 og 33. Brother Hernan, palihog pagbasa sa Juan 14:6. O basahon pa lang Brad Makarayo ang sitas nga imong giingon sa Juan 14:6 mao kini ang nakasulat. Si Jesus mitubag kaniya, ako mao ang dalan ug ang kamaturan ug ang kinabuhi. Walay si bisan kinsa nga makaadto sa amahan gawas kon pinaagi kanako. Busa si Kristo nag-ingon, walay bisan kinsa nga makaadto sa amahan gawas kon pinaagi kanako. Ako ang dalan ug ang kamatuoran. Si Kristo kamatuoran, pero luyo sa pagpaila ni Kristo sa kamatuoran. Ngani si Kristo nag-ingon pagani, Brad Rome, palihog pag ukab sa imong Juan 8:32 diya sa imong Biblia nga gikuptan, Juan 8:32 ug unsay gisultis atong Ginoo Hesukristo. Ingon ni Brad Makarayo ang nakasulat sa gisitar na nimo arsita sa 38. Sa 32. Sa 32. Oh. Ingon. Og kamo mahibalo sa kamatuoran og ang kamatuoran magahatag kaninyo kagawasan. Mao kana Brad Makarayo. O tuwa na. Unsa di ay ang atong Ginoo Kristo kamatuoran, kamo mahibalos kamatuoran, ang kamatuoran magahatag kaninyo kagawasan. Sa nakasulat sa Juan 8:32, ang gibasa ni Brad Rome sa SD Bible man na og sa King James Version, maura man na. Kung basahon nimo sa nakasulat sa unang hubad sa King James Version nga ang pinadaya gitawag og bugna, ang Santiago gitawag Jacobo, kay ang gibasa niya ikaduhang hubad man sa King James Version 1958 edition. Ang gibasa gini Brad Rome, pero basahon sa 1938 edition, unang hubad sa King James Version, giingon na og kamo nakahila sa kamatuoran og kamatuoran magaluwas kaninyo. Si Kristo nagpaila kamatuoran. Naa ni Kristo ang kaluwasan. Nagpaila ang atong Ginoo Kristo. Pero sa mga wala mo tuo ni Kristo, mayon sila, bot na. Aboy nga sila na. Bakak na. Nga naman, si Kristo din na tinuod nga Dios, piki na. Unsay prueba nga si Kristo piki. Palihog pagbasa, Brad Warlito, sa Juan kapitulo gani akong sitar kanimo 10:32 ug 33. Gingon din sa pagpahayag sa maong sitar Brad Makarayo gingon ug kanila si Jesus mitubag nga nagaingon, gipakitaan ko kangog daghang mga maayong buhat gikan sa amahan. Unsa bat niining mga buhata nga hinungdan nga tungod niini inyo akong batuon. Kaniya mitubag ang mga Hudiyo nga nag-ingon, batuon ikaw namo dili tungod sa imong pagbuhat og maayo,
kundili tungod sa pagpasipala batok sa Dios. Kay ikaw nagpakadiyos nga tao ka naman unta sumala sa pagpahayag Brad Macarayo. Tuwa na, nitoo ba silang Kristo nga Dios? Wa gyud. Ang ilang pag-ingon ni Kristo, nagpaka-Dios ra, tao raman ka. Asa pa Brad Israel? Wa sila pagtuo para nila. Nagpaka-tao, nagpaka-Dios ka, tao ka ra unta unsay prueba. Niya, ang prueba sa Juan Kapitulo 5, versikulo 17, lapos na ngadto sa 18, gingon, apan si Jesus mitubag kanila, ang akong amahan nagapadayon sa pagbuhat bisan pa hangtod karon, ug ako nagabuhat sa ingon man. Ug mao kini ang hinungdan ngano nga misamot pa ang tinguha sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya kun dili lamang tungod kay gilapas niya ang adlong igpapahulay kun dili tungod usab sa Dios. Usab kay ang Dios iya mang tawag ang iyang kaugalingong amahan. Ug sa ingon niya na nakipagsama siya sa Dios. Busa ang gipasabot giingon mao kinamot pa ang tingwa sa mga Hudiyo pagpatay kaniya. Dili lamang tungod kay gilapas niya ang adlong ipapahulay kun dili tungod usab kay iya mang gitawag ang iyang kaugaling giingon gitawag nga ang Dios gitawag nga iyang kaugalingong amahan ug sa ingon ni ana nagpakigsama siya sa Dios. Pag ingon gani nga nagpakigsama giindig niya iyang kaugalingon sa Dios. Ato pa para nila dili tinuod nga Dios. Para nila piki nga Dios ang atong Ginoong Kristo. Pero sa mga nagtuo ni Kristo, Dios sa Juan 1 versikulo 18 Bibliang Katoliko, Dios ang atong Ginoong Kristo para nila. Busa, walay kalainan, ingon ani ra nga sistema. Sa tanan nga mga walay pagtuo ni Kristo sa una, si Kristo ang atong Ginoong Kristo giyaga-yagaan, gibugal-bugalan ang atong Ginoong Kristo. Mao bitaw nga ang atong Ginoong Kristo paglansang sa krus dagang nagkadaya, anak ka man ka sa Dios, kanaog Dios krus, luwasa ang imong kaugalingog kami. Mao na ang giingon sa mga yubitan sa panahon Kristo, nagbugal-bugal sila sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Brad, Pipi, sa nakasulat sa balaang kasulatan dili nato malikayan. Kay sa panahon ni Kristo dunay mga yubitan, si Kristo ni atong previous natong wali biktima sa mga pagbiktima siya. Natun-an nato itong miaging Domingo nga ang atong Kristo biktima sa mga pagyaga-yaga, biktima sa paglutos ang atong Ginoong Kristo. Kung si Master po karon di nagpamatuod tanining panahon na karon di nato kalikayan gapon Brad Hernan, Brad Mario, Brad Romeo, Brad Israel. Tungod kay sa nakasulat sa balaang kasulatan, Ecclesiastes 1:9, palihog pag-ukab diha Brad Hernan, sa nakasulat sa Ecclesiastes 1 versikulo 9, kung gitagna na badaan nga manggawas yun ang mga tao, nga mga naag yun nga manumbalik ang kagahapon, din gibuhat sa unas mga yubitan sa panahon ni Kristo naag yun gyapon sa dapit sa Espiritu Santo, palihog pod pag-andam pod Brad Warlito sa nakasulat sa unang Timoteo kapitulo 3 versikulo 1 hangtod versikulo 3. Sige. O basahon ta Brad Macarayo ang imong giingon nga kung kaniadto sa kanhing panahon pa sa atong Ginoong Hesukristo dunay pagtamas o pagyaga-yaga mausab kay kini nakasulat sa Ecclesiastes 1:9 sa imong giingon Brad Macarayo nga ang atong nagtutudlo ron nga si Master sa gihapon mao maka-experience sa samang paagi tungod kay mao kini ang nakasulat sa Ecclesiastes 1:9. Ang namao kaniadto mamao ugma ug ang nahimo kaniadto pagahimuon man ugma ug walay butang nga bag-o ilalom sa adlaw. Busa mao na nga dunag ang namao kaniadto, buti pasabot atong i-apply na ha. Ang namao kaniadto sa panahong Kristo na ay manglulutos, mao gyapon. Mahitabo ugma asa sa dapit sa Espiritu Santo. Kuna ay mga muingon ni Kristo sa una piki na, muingon gyapon mirisi na. Nga nasunog ng ilang palasyo kay piki man ang ilang Dios diya. Si Tomas Eugenio, kulto man na sila. Mauna, munang naana sa panahon sa una. Ang nahitabo sa una, matupan sa Biblia, ang nahitabo karon mahitabo man ugma. Ang nahitabo kaniadto, mahitabo ugma. Busa, mo ni, pag mabasa tag Biblia, si Kristo giyaga-yagaan, wala, giyaga-yagaan. Way rason. Nga pag-abot sa Espiritu Santo, naapoy mga mayaga-yagaon. Mo ni karong maingon, ha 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 ha! Tanawa, ho ho ho, nasunog ang ang ilahang palasyo. Ano? Tungod kay piki man ang ilang Dios. Mao gapos Kristo, ikaw Kristo, nagpaka-Dios ka nga tao ka raman unta. Juan kapitulo 5 17-18, Juan kapitulo 10 bersikulo 32 ug 33. Brad Warlito, andam na ba ang imong ikaduhang Timoteo 3:1 hangtod bersikulo 3? Ikaduhang Timoteo ha, basig unang Timoteo imong naukab. Sige, ikaduhang Timoteo 3:1 og hangtod sa bersikulo 2. Gingon din sa pagpahayag Brad Macarayo, gingon sa pagpahayag sa kasulatan, gingon apan sabta kini nga unya sa ulihang mga adlaw
Managpangabot ang mga panahon nga malisod. Kay ang mga tao niya mahigugmaon man sa ilang kaugalingon nga hinapi. Tigpagawal, hambugiro, tampalasan, masukihon sa mga ginikanan, walay kabalos, dili Diyos nun, walay pagbati sa pagigugma, dili malukmay, tigbutang-butang. O diha. Na Oo. dili malukmay. Brad Warlito, bisan pa ogi pakita gipoko sa video ang pagkasunog sa pala sa nanggawa sa balita na naaga ni pag abot wala sila malukmay. Unta naa sa ila kun sila kapares ug ila pa kung kita ilang giisip nga ilang kaaway. Ang giingon ni Kristo higugma ang kaaway. Asa ang gitudlo ni Kristo inyong napanunod ana? Muna giingon ba kanayo sa Biblia mabasa mga tampalasan, mga na nagyaga na. Mauna mga tampalasan. Mauna mo nang sa ilang pagpanampala sa gibasa mo ni gawas. Mo nang giingon kanos amo gawas. Si Pablo bay nagsulat ana. Karon kay si Pablo may nagsulat apan sabta kini nga unya sa kaulay mga adlaw. Kinsay nagsulat? Kinsay nagsulti? Panahon ni Kristo, mga apostoles, apan sabta kini, nga unya sa kaulahi ang adlaw, managpangabot ang panahon nga malisod mo gawas den taong tampalasan. Grabe ang sinultian. Mayaga-yagaon. Ha? Naadayon sa matang tigbutang-butang. Tiyaw mo'y ang atong napoy media pon nga mato pa ni ang ato kung magtutudlog ya sinan gibulan. Usa sa mga media gani giklaro ay bulad wala gyud asini ang lawas to magtutudlog. Muna giingon kanang katarangon na dakong bakak. Kay kung panalitan gibulad, Brad Warlito, Brad Pipi, Brad Rumi, Brad Jisrin, ang lawas to magtutudlo, ay dito na nato to ibutang sa kilid sa palasyo yung nasunog ngano, binulad bitaw na, kinahanglan man na siyang init. Kay ngano, binulad ko na. Mo na huna-hunahon, kamong yubitan, huna-huna, hinuktokis makadagan, mayo inyong gibuhat, dili. May puno, kay dili mo mauwaw. Inana nga sistema, kamoy gidyusan, unya ang taras o kinaiyahan sa mga taong tampalasan sa panahong Kristo, gisulob ninyo. Wa mo'y kauwaw. Di mo mauwaw anak nga magpailam mong tinuod mo nga Kristiyanos. Tinuod mo nga iya sa atong Ginoong Kristo. Kung tinuod, nganong wala mo tuhop? Ra, nganong wala mo tuhop sa inyong alimpatakan ang gitudo ni Kristo? Ngano wala mo walihis inyong pastor? Kanara. Ngano wala mo edukaras inyong simbahan? Kanara. Kay kung naedukar mo, diha sa balang kasulatan, ngano nga naaman ni pos mapasigarbon pagyud mo nga nipos sa inyong mga sinultihan o nipos sa inyong pagyagayaga naa pa ang inyong hulagway kanara natanawa na kita hinuon nga giingon nga kulto pero sila po nag-ingong kulto tabla tatanan kulto pero sa tinuod pagkaistorya kita nga ilang gisaway mao na hinuoy nagapanunod kita wala magyaga-yaga bisan sa mga trahedya tanawa ra na Brad Pipi Brad Warlito ang uban nga nangasunugan dili bay na mga PBCM Tinuod. pero ang PBCM ra bay nasunugan diri simbahan diri lang sa Cagayan pila ka simbahan nasunog diha dila na ako isgutan na dila na mo isgutan ang simbahan na sunog diha pila ka simbahan na ugdaw diha unya girenobara po na bay pagyaga-yaga sa PBCM wala minipalit sa mga dyaryo wala minipalit sa mga pamantalaan lagi wala mi ingon nga among gi-record ang balita kay among diha na mo ipasugat ang pagyaga-yaga na anay cellphone pero wala na mo nagamita ingon giyaga-yagaan na mo kay nahibalo mi unsay atong buhaton ang giingon baya sa Biblia baya ang giingon baya sa Biblia kung ang atong kaaway, kung giisip ni mong kaaway, dili man gani ipalipay nato ang atong kaugalingon, kung ang atong kaaway na sukamod, Brad Israel, Proverbio, palihog pag-ukab, Proverbio 24, versikulo 17, palihog pagbasa, Brad Israel. Ingon ini sumala sa gisitar mga sitas 24:17 giingon sa naisulat sa Biblia. Ingon ini ang atong mabasa. Ayaw pag ikalipay kung ang imong kaaway mapukan ug ayaw pagmaya ang imong kasing-kasing kung siya mapukan. Naana, busa naa di ay nga dili de. Giisip man ka ninyo ang PBCM kang kaaway ninyo o ikalipay ninyo. Ingon ang Biblia, ayaw ikalipay kung ang inyong kaaway mapukan. Kung napukan man, napagbas kalayo ang palasyo, ang pangutana karon ang nabilin mga mga siminto nga material na lang ang mga nabilin. Ang pangutana diha nganong gikalipay ninyo? Anara. Na nakapasar na mo sa gusto sa Dios nga gilatid sa Biblia. Barbarili dito mura mag kisi-kisi lingo-lingo man ka mura mag storyahon ka. Bakarayo kay kining gibasa nato nga katong ganing kaduang Timoteo nga mga tawo nga tampalasan mura bitaw kadumdum ko nga kada mga tawhan na bitaw mura ingon niya na ang gisulti sa
nakasulat nga mga tao manghambugiro tapalasan sa kung salay ilang isulti pagyaga-yaga. Oh, mao na. Doon na di ay mga pagyaga-yaga. Busa kinira nga sistema. Busa kung doon ay mayaga-yagaon sa panahon sa atong Ginoong Kristo sa dapit sa Espiritu Santo doon na sab. Palihog pagbasa ukab Brad Pipe sa nakasulat sa City 51 sa buhat Efeso 4 bersikulo 30 Brad Rome. Ukba ang Efeso 4:30. Ukba pod Brad Israel ang nakasulat sa Isaiah 63 bersikulo 10. Palihog pagbasa Brad Hernan sa nakasulat sa Buhat City 51. Mao kini ang atong mabasa Brad Makarayo sa sitas nga imong gisitar. Kamong mga tikig og liog og mga walay circumcision sa kasing-kasing og sa mga igdulong kanunay gayud kamong nagapakigbatok sa Espiritu Santo maingon sa ginabuhat sa inyong mga ginikanan mao man usab ang inyong ginabuhat. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan nga sa nakasulat sa balaang kasulatan na agyuday nga mo tamay og mo makigbatok sa Espiritu Santo giingog tikig og liog. Sa nakasulat sa Biblia asa pa Brad nakasulat sa Biblia Brad Rumi, asa pa ang nakasulat sa balaang kasulatan. Dili gyud giniuntaan ngay nila sa kiton ang Espiritu Santo. Sumala atong mabasa dinhi sa sita sa Episo sa iyang kapitulo 4 bersikulo 30 nagaingon, ug ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios. Ni kinsa gikatimrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Mao kana Brad Makarayo. Busa na agyuday sa Biblia day asa pa Brad Israel. Palihog pa pag-andam Brad Warlito sa Esdras kapitulo 2 bersikulo 3 hangtod sa bersikulo 4. Niya, napag yung mga tao nga nanukol ato sa gingon. Sa Isaias dire sa 63 bersikulo 10 gingon, apan sila nanukol og nagpag-uol sa iyang balaang espiritu tungod niini siya nahimong kaaway og siya sa iyang kaugalingon nakig-away batok kanila. No, busa sa nakasulat sa balaang kasulatan doon na gid ay mga tao day nga manukol musakit sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Busa na gyud ay sa panahon Kristo na sa panahon sa Espiritu Santo na asab sa nakasulat sa balaang kasulatan. Naara man na og mutuo sila sa dili sa panahon ni Kristo tanan bang tao nagyaga-yaga ni Kristo dili oy. Si Pablo palihog pag-andam Warlito sa Esdras kapitulo 1 bersikulo 3 og hangtod 4. Esdras kapitulo 1 bersikulo 3 og 4. Ako sang basahon ang nakasulat sa balaang kasulatan. Si Pablo nag-ingon sa ikaduhang Korinto. Kapitulo ang atong pagabasahon 5 bersikulo 16. Busa sukad karon among nahibaluan. Ang tao dili na sumala sa tawhanong pag-ila. O bisan tuod dihay panahon nga si Kristo among nahibaluan sumala sa tawhanong pag-ila, karon wala na kami mag-ila kaniya sa ingon. Busa sa panahon sa atong Ginoong Kristo, na si Kristo tawhanong pag-ila. Pero mato pa ni Kristo apan wala na kami mag-ila kaniya sa tawhanong pag-ila. Unsa man ni pag-ila nila sa atong Ginoong Kristo? Dios ang atong Kristo sa ilang pag-ila sa Juan 1 bersikulo 18 sa maayong balita Biblia. Ingon ni ana ang nakasulat sa balaang kasulatan. Sa panahon ni Kristo na ay nituo na apoy wala. Sa dapit pod sa pagstand mo sa pagpamatuod sa dapit sa Espiritu Santo, naapoy mo tuo, naapoy wala. Kinsang nito kami nga PBCM. Kinsay wala mo tuo. Moingon sila, nagtuo mamig Espiritu Santo pero dili man na maos tumasuhin nyo mo lagi na. Yun ana lagi na. Sa panahon bitang Kristo, naibalo man sila nga dunay Mesiyas. Pero pag abot, di man sila mutuo sa atong Yesu Kristo nga mao Mesiyas. Mao man luluwas. Mao man na. Sa panahon ni Kristo, tanawagan ang mga apostoles, nituo sila, wala. Katong mga nahimong tinunan ni Kristo, mituo, wala. Nituo. Pero katong mga wala magtuo sa una, sa ilang gibuhat, o nagyaga-yaga. Ang atong Ginoong Kristo, dili Dios para nila. Nagpakatao. Nga Dios, nagpaka-Dios, nga tao raman unta. Pero si Pablo, kung siya ay pasultihon, nakasulat sa Biblia, nagsunod-sunod iyang pag-explicar. Naasa nakasulat sa unang Timoteo 3:16, dili malalis nga dako ang tinagos tinuan, ang Dios nadayag sa lawas. Naas Kolosas 2:9, nag-ingon pod si Apostol Pablo Kolosas 2:9, iya maning sulat ni Pablo. Siya ba nagsulti sa ikaduhang Korinto 5:16 ganiha nga naay panahon giila nila sa Kristo tawhanong pag-ila, pero niingon dayon si Pablo diha nagpuyo sa lawas ang kinatibuk-an sa pagka-Dios. Unya giingon na dayag sa lawas. Unya niingon dayon si Pablo sa Kolosas 2:9
kay diha kaniya nagpuyo sa pagkalawas ang bugos kinatibuk-an sa pagkadios. Diha day ni Kristo di ay nagpuyo day ang bugos kinatibuk-an sa pagkadios. Sa lawas ni Kristo nagpuyo ang kinatibuk-an sa pagkadios. Si kasi explicar si Pablo, muna ang ilang pag-ilanan ni Kristo, pero sa pinasugdan wala nila ilha si Kristo ingon nga Dios. Pero sa katapusan giilan nila ang atong Ginoong Kristo nga Dios. Ingon ana, busa kanila nga mituo nga si Kristo Dios, wala yaga-yaga nga may tabo. Pero sila nga mga dili magtutuo ni Kristo, nagyaga-yaga. Ingon ana ra nga sistema. Busa sa nakasulat sa Biblia, ang mga naglutos ni Kristo mga reliyoso nga mga tao. Pero sa ilang pagkareliyoso, wala nila mamatikdi, wala nila malinggati. Nga ang ila dayang nalutos, Dios na diay, nga mong atong Ginoong Kristo. Maogyapon sa dapit sa Espiritu Santo. Maogyapon nga dunay mga nagtamay. Ang mga nituo, kami, ang wala mo tuo, sila nga dili nagtuo. Nituo ba sila nga dunay Espiritu Santo? Nituo. Ang ila lang pagkawalay pagtuo, tungod kay di sila mutuo nga ang Espiritu Santo magpakatao. Mauna nga diha po nila gipakita sa panahon ni Kristo, wa pod sila mutuo nga ang Dios nga anak magpakatao. Mon giingon ikaw Kristo nagpakatao, ang nagpakadios nga tao karaman unta. Panahon pod sa Espiritu Santo mao gyapon tungod kay ilang paglantaw ni Master tao, ang ilang pagtuo nituo sila nga Espiritu Santo naa ha nila giingon si Master Piki nga Dios o nagpakadios nga tao rana si Tomas Eugenio. Sa samang pagkaagi ang namao kaniadto mamauugma. Mauna ang kasaysayan nga nalatid sa balaang kasulatan. Dinhi na ta. Ang palasyo kung nasunog man, ang nagpabarog, gitabangan sa mga tao o sa sakop ni Master Dres PBCM. Way rason nga dili mo barog pagbalik ang PBCM. Kinina, dinhi na ta. Ngano nga kana nasunog, ug naagyo dili malikayan, tungod kay giingon na ang namao kaniadto mamauugma. Mukwa tag kasaysayan sa Biblia. Brad Warlito, biblical ra ba ni? Sa balaang kasulatan, mukwa tag kasaysayan sa unang panahon nga dunay balay sa Dios. Pero ang balay sa Dios dili gipaagig kalayo kundili katong balay sa Dios. Giagi na pud to, nahitabo na pud nga ila na putong nausab. Nabuhat pag-usab, tungod kay kato, dili kalayo ang nakaingon, kundili, tungod sa mga kagabukon, gabok na. Nabas bala ang kasulatan, Brad Warlito, nga sa unang panahon doon gigitukod nga balay sa Dios. Aduna gyud Brad Macarayo sumala sa nakasulat sa Esdras. Sa iyang kapitulo 3 sa 4, giingon dinhi sa pagpahayag, ingon. Bisan kinsa nga naa sa tilawala ninyo sa tibuok niyang katawhan, ang iyang Dios magauban kaniya o pagtuan siya ngadto sa Jerusalem o patkura sa balay ni Huba ang Dios sa Israel. Siya mao ang Dios nga naa sa Jerusalem o bisan kinsa nga nahibilin sa bisan diin nga dapit siya magapuyo, patabanga ang mga tao sa iyang dapit sa paghatag og salapi o sa bulawan o sa mga manggad o sa mga mananak labot pa sa mga halad nga kinabubuton sumala sa pagpahayag Brad Macarayo. Busa giingon nga katong naas iyang dapit patabanga sila. Kadto sila pahataga sila sa mga salapi bulawan, patabanga sila sa pagtukod sa balay ni Hiuba. Hindi sa atong nabasa sa gibasa ni Brad Warlito sa Esdras nga giingon sa nakasulat dito nga giingon nga ang katawhan, ang tibuok ninyong katawhan, ang iyang Dios magauban kaniya og padtua siya ngadto sa Jerusalem nga anaa sa Huda og patukura sa balay ni Yubang Dios sa Israel. Busa giingon bisan kinsa nga mahabilin siyang dapit magpuyo, patabanga ang tao sa iyang dapit og patabanga paghatag sa pinagis, paghatag sa lapi og bulawan og sa mga manggad og sa mga mananap. Kana niadtong panahon na nag-amot-amot sila para lang yun matukod og mabubarog ang balay ni Hiuba. Pero pangutana nga tuwa sa Jerusalem. Ang pangutana karon, kadtong gitukod nga balay nga tuwa sa didto sa Jerusalem. Unsay nahitabo? Ang nahitabo nasunog, nagabok na pudto. Kay kanang giingon nga nasunog sa dapit sa PBCM, nasunog og kana gipaagig kalayo og diya magsukad sab ang kausaban sa palas. Pero ang kining nakasulat sa Biblia gitukod sa dito sa Jerusalem,
Dito sa giingon nga patabangan gani katong pagtukod sa balay sa Dios. Katong gitukod nga panimalay, kato na nagabok o kato kinahanglan na pud tukuron pag-usab. Nabas Biblia, basahon ko. Hagyo Kapitulo 1, versikulo 2 hangtod sa versikulo 9. Giingon, mao kini ang gisulti ni Jehova sa mga panon, nga nagaingon, kining katawhan, nagaingon, dili pa karon panahon, ang atong pag-adto og panahon sa pagtukod sa balay ni Jehova. Unya midangat ang pulong ni Jehova pinaagi kang hagyo nga manalagna, nga nagaingon, panahon na ba alang kaninyo nga kamo magapuyo sa inyong mga kinasamihan nga balay? Samtang kining balaya nagapabilin nga guba, busa karon mao kini ang giingon ni Jehova sa mga panon. Palandunga ang inyong mga dalan, nagpugas kamo og daghan og jutay ra ang naani ninyo. Kamo nagakaon apan kamo wala makabaton og igo. Kamo nagainom apan kamo wala matagbaw sa ilimnon. Kamo nagasapot sa inyong kaugalingon apan walay usan nga nainit. Og katong nagadawat sa suhol, nagadawat suhol nga isulod sa puntil nga may mga buslot. Mao kini ang giingon niyo bas mga panon, palandunga ang inyong kaugalingon, tungas kamo sa bukid og pagdalag kahoy og tukura ang balay. Kamo magapangita sa daghang nini giingon kaayo og ani. Ani akaron kana midangat sa pagkadyutay. Og diha nga kamo magdala ni ana sa inyong balay. Gihuyop ko kana. Ngano man mingon si Jehova sa mga panon tungod sa akong balay nga nagunob mo nanalagan sa tagsa-tagsa ngadto sa iyang kaugalingong balay. Unsa day giingon sa nakasulat sa Biblia, nagunob ang balay sa Dios. Pag ingog nagunob gani mo nang tukuron pag-usab. O balay man ka sa Dios unya nagunob. Kun kato yaga-yagaan. Ha? Unya naabay pagkagunob, nagunob. Busa kun ang palasyo pod napagba sa kalayo, mao gyapon. Ang balay sa Dios nagabok mo nang giingon nga sa bersikulo 3, midangat ang pulong ni Jehova pinaging hagyo nga manalag na ganay panahon na ba alang kaninyo giingon nga kamo magapuyo sa kinasamihan nga balay. Unya giingon sa pagpahayag, giingon sa bersikulo 2 mao kini ang giingon ni Jehova sa mga panon nga nagaingon kini mga katawhan nagaingon dili pa karon panahon sa sa atong pag-adto og panahon sa pagtukod sa balay ni Jehova. Doon na di ay giingon nga pagkagunob sa balay sa atong Ginoong Jehova. Samtang kuno ang iya kunong balay kuno nagunob, unya ang iya kuno mga katawhan nagpuyo sa kinasamihan nga balay sa atong nabasa. Busa doon na di ay pagtukod pag-usab sa balay sa atong Ginoong Jehova. Busa ingon ni ana na ngano man nga ipatukod man pag-usab ang balay ni Jehova, niagi di ay pagkaguba. Unsay nakaingon dili kalayo kun dili ang kagabukon. Busa kinsay gitahasan sa pagpabarog pag-usab ang mga tao rapon niya. Kinsa pod ang may katungod sa pagpabarog sa palasyo, ang mga tao rapon sa PBCM. Ingon ni ana nga sistema og wala nay tao ang PBCM, wala nay panahon nga mubarog pa ang PBCM. Lisod ng pabarogon kung walay mga tao ang PBCM. Pero kung dunay tao ang PBCM, walay rason nga dili mo barog pagbalik ang palasyo. Ingon ni ana nga sistema. Naana sa pagtinabangay. Ingon ni ana ang atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Kung nasunog man, kinira ang kasaysayan. Pagtuman sa nakasulat sa Biblia, nga sa unang panahon gitukod pag-usab ang nagunob nga balay ni Jehova o nagkagabok. Mao gihapon sa dapit pod sa PBCM, ginabarog ang palasyo, pero kung nasunog man, kana dili kalikayan. Kay ang sunog wala na magpili tao ka ba sa Dios o dili ka tao sa Dios. Mao gyud. Ang kalayo wala magpili balay ba ni sa iya sa Dios o dili ni balay sa iya sa Dios o balay ni sa Dios. Wala magpili na ingon ana nga sistema. Samas pagkaagi kung nagunob ang balay ni Jehova o nagkagabok, mao gyapon katumbas sa mga balay, ang balay dunay pagkagabok. Kung ang balay magabok unsay buhatos tag iya, ayuhon, ipabarog ug lig-onon. Ingon ana ra nga sistema pod sa dapit sa PBCM. Ingon ana ra, busa kana siya amo man gihapon nga buluhaton, amo man gihapon nga kahugpungan ang makapabarog ana. Ingon ana nga sistema. Busa say nahihinay tungod kay ang palasyo kana siya nasunog man
kana bunga sa pagsulting master kay mato pa wa pa koy gisulti nga nabakak ang tanan kong gisulti pulos tinuod. Sa una ganing panahon ang sakos bugas tag 400 pa. Pero gipropesiya ni master nga moabot ang sakos bugas 1,000 natuman kana. Unya sa panahon pod ni master nagsulti po sa ang pag-ebanghelyo niya nga matod pa niya moabot ang panahon kami may nasayod anak mo nang gisulti po namo diha po namo gipasukan nga dili nami matingala. Kami nga mga tao nga naa sa matang nga pagkasunog sa palasyo nagpabili tumanan gyapon sa gisulti ni master. Kay matod pa ni master dikha sa akong paglakaw kamunay makaayo sa palasyo. O gibanghelyo ng master gisulti na niya daan. Dikha sa akong paglakaw kamo maoy makaayo pag-usab og makatukod pag-usab makabag-o sa palasyo. Busa kini na nga panahon ingon ana nga sistema. Kay kun wala maagig sunog dili pa namo malinggatan ang pagpabarog sa palasyo. Ingon ana nga sistema. Dili pa namo aksyonan ngano naa pa mang palasyo makita. Pero gumikan kay aron pagtuman sa Biblia nga ang balay sa Dios gitukod pag-usab gipabarog pag-usab kay nagunob mao gyapon ang palasyo. Ingon ana ang namaw kaniadto mamaugma Ecclesiastes 1:9. Busa kana panagna na daan. Ningon na si master moabot ang panahon sa pag-ebanghelyo sa una nga ang Pilipinas makabaton og duha ka presidente nga babae natuman yun. Una nga nilingkod nga pagka-presidente si Cory Aquino, sunod si Gloria Macapagal Arroyo. Natuman ang mga ebanghelyo sa atong magtutudlo ni ana nga bahina. Busa way rason nga kana dili matuman og kana lang ganing giingon ni master nga sa iyang paglakaw niya pagyon sa iyang paglakaw dili pasamaran ang iyang lawas kay unsa pa may iyang balikan. Amo man na gyapon nagkatungod na Latin sa Philippine Constitution sa Bill of Rights Article 3 Section 4 Section 5 gitagantag freedom of speech gitagantag freedom of religion. Katungod na mo ang pagpadayag base sa among pagtuo ingon ana kami sab dunay pagtuo ni master kami pud ang gisultihan nga si master dili pasamaran iyang lawas mao nay rason nga si master wala maimbalsamar ang lawas ni ana. Kana mao ang rason nga ang PBCM nagpabilin og gani karon 21 na ka mga radio station sa nagkalinlain nga mga dapit nga nasudlan sa mga sa pagtulon ang PBCM. Ingon ana sa pagkadaghan ng gyapon sa mga tao ni master nga nagpakabana naara gyapon nagpabilin ngano ang sunog dili kana namo ingon nga diha ra kutob gumikan kay nasunog diha ra pud kutob ang among pagtuo ni master ngano si master wala namo ilha tungod kay dili masunog ang iyang ang gitawag palasyo. Wala siya mag-ingon ako ilha ko yung ako Dios kay kini palasyo nga gitawag ninyo palasyo para sa mga PBCM. Kini tuo mo nako kay kini di gyud nimo agi kasunog. Wala mag-ingon si master nga kana tuohi ko niyo kay kini akong palasyo dili ni masunog. Kini palasyo. Wala pud mi nagtuo ni master nga siya ang palasyo siya Dios tungod kay kana masunog. Ang among pag-ila ni master siya Dios. Isamarais ko lang Isaias 33:13. Paliw pabasa Brad Pepe sa nakasulat sa Isaias 33:13. Paliw pabasa pod Brad Israel andam Juan 14 sa Juan 14:11. 33:13 Brad Hernan. Mo kini ang atong mabasa Brad Makarayo sa 33:13 pamati kamong mga atwa sa layo unsay akong nahimo og kamo nga niya sa dool ilha ang akong kagahom. Busa diha day ilhon siya sa kagahom. Asa pa Brad Israel panahon sa atong Ginoong Kristo sa gisulti niya. Niyang sumala pag gisulti ni Ginoong Kristo, sumala sa gisitar nga sitas gingon tuohi ako ninyo nga ako ana asamahan og ana gingon ug ang amahan aniya kanako kun dili man tuohi ako ninyo tungod sa maong mga buhat. Busa, mato pa ni Kristo tuohi ko ni Kristo. Sa panahon sa nakasulat sa Biblia nga naa ato mabasa ilha ko ninyo mato pa kamong ato sa layo panimati kamong ni Sudol ilha ang akong kagahom. Kanara busa sa mga pagtamay ug sa mga pagyubit sa mga nakakita na sa pagkasunog sa PBCM nga nigawa sa balita ingon ani ra ang mahitabo. Kanang mga pagyaga-yaga ug bisan pas pagkasunog wala mi ingon nga among ngano kung nasunog man panalitan way rason nga dili namo na ingon nga dili lisod kung kana pabarugo namo kung kana among pugpungan sa pagtabang. Ingon ani ra nga sistema kanang mga pagtamay ug mga pagyubit amo lang nang gipalabay spikas dunggan kay duna gyud mga taong yubitan ug kay duna ang gitambag sa Dios diha sa Biblia dili kami ipagkaluyan ni anang mga pagtamay. Naabas Biblia Brad Warlito Isaiah 51 23
versikulo 7 paliog pagbasa Brad Warlito. Isaiah 51 versikulo 7 katapusang sitas nga atong pagabasahon. Giingon din ni Brad Macarayo sa mga pagpahayag sa Biblia, giingon, patalingog kanako kamo nga na nagpanghibalo sa pagkamatarong ang katawhan sa kang kinsang kasing-kasing anaa ang akong kasuguan. Ayo ninyo kadluki ang pagpatay Pagtamay. sa mga tao ni maluya kamo tungod sa ilang mga pagbebe ay sumala sa pagpahayag Brad Macarayo. Sa gibasa mo doon na ba yung mga taong mutamay? Daghang magtamay pagbebe ay Brad Macarayo. Pero unsay giingon, dili kita kaluya. Pagkaluya. O busa, doon na gid ay mga tao di ay nga mga yubitan, mga tamayan. Munang mabasa nato sa kuan nga ang uban pon nga mag-aso-aso pong kalagot pon sa mga PBCM nga mga die-hard sub nga mobalos pud sila in town kaya depensa in town sa pagkasunog niingon manggod pud ang mga pagkuan na sunog nasunog mo na ang inana sistema na sa matang sa pagyagay imbis ang ilang buhaton mopadangat sila sa mga paghupay sa mga kuan ana nga ang uban naa sa mga pagtabang pero imbis kay tabang ilang gibuhat dili tabang ang ilang gibuhat ang ila inong gibuhat pagpadala hinoon sa ilang mga pagyaga-yaga ngadto sa nahitabuan. Kanara, ingon ana, busa, kami nga mga PBCM, amo lamang gipanubagan. Ug nganong naingon ana kay kung dunay nakalantaw sa mga sa YouTube, ingon ana ang mga uban nga mga gipang post nila. So kami ni ana nga mga ministro na ami sa matang sa pagatiman, labi na sa mga kaigsuonan nga walay aksyon sa pagbalo sa pag-istorya nila kundili naminaw lang sila unsaon pasabot sa mga ministro sa PBC. Busa kini agig tubag basid sa sunod nga Domingo at timano na nato ang pagtubag sa mga isyu sa atong katbang si Mitchell Bendilio ang pastor sa SD. Ato lamang gipabati nila nga niingon bitaw ta dili ta manghilabot og kita wala hilabti. Mobita nang giingon nato kun sa atong mga programa atong giatiman ang mga isyu ni Mitchell Bendilio wala ta nakapurma sa atong doktrina. Wala ta magdoktrina pa karon kun dili ang atuan natas pagdepensa bisan pa sa mga pagtamay mga pagyaga-yaga nga nanggawas sa social media. Ug walaay nanggawas sa social media, di pud unta mo gawas ning atong mga istorya. Focus ta sa mga nagbuhig isyu diri sa atoa. Pagkawala na gyud mo isyu nga makaatbang nato diha na doktrina focus ang atong pagpasabot, mga kahigalaan pagpalambo sa ngano nga ang naay PBCM ug ngano unsay stand sa PBCM unsa pod ang rason sa PBCM, unsay basihan ngano nga naa ang PBCM. Pero dili pa mi ana makatandog ni ana karon nga doktrina tungod kay duna pa may gipangantiman namo nga mga tubagonon sama ni ining nga basa sa mga social media. Last na ni nga pagpasabot namo bahin sa nakasulat nga nanggawas na tabog sunog niagi na ang niagi na busa kato lamang gitiwas namo ang amo mga pagtubag kay nahutdan mig oras nato miaging Domingo. Mga kahigalan ug mga kaigsuonan. Unsay kasulti nimo ibili nimo Brad Warlito sa atong wali ining kagabion Bilin lang sa mga naminaw mo man gyud ni mga kaigsuonan ang nanag tamay sa pagyayaga sa mga tutulod nila namo na kuan lang gyud hangawa kay sao man gyud nga kanang mga tawo na mamagoy ila may naot kami nga sa ngadto na ang ilahang presensya sa mga pagyayaga. Busa nini kayo na usay kasulti di mo Brad Pipi agig panapos. Mga igsoon, gikan reverend kami sa bando sa mga ministro. Subo palamdongon nga ang nahitabo sa palas bisan usa ka na wala magdahom pero pinagi sa atong panagiusa labi na sa tanan ron nga nagmonitor sa nagadaiya nga mga lungsod taman sa maabot sa among istasyon. Kami kinasing-kasing gihapon nga kita tanan mag-usa hangtod nga ang palasyo nga subo gyud nga nasunog mubarog pinagi sa atong pagtinabangay Brad Macarayo. Unsa may imoy kasulti Brad Romy sa mga kasulti Brad Macarayo nga kining tanan bunga man kini sa tawhanon usad nilang pangunahon na busa maminaw lang gid sila pirmi sa mga langitnong lamdag sa kinabuhi aron sila malamdagan sa ilang mga pangunahon na Brad Macarayo. Okay. Unsay kasulti nimo Brad panapos Brad Israel? Ay kasulti sa mga niatake og nagbuhig isyu diri sa pagtulong ng PBCM kabahin sa pagkasunog anira. Kamo Christian mo. Nagingon mo nga ang PBCM kulto. Kamo nagtuo mo, nagsimba mo, usapod mo nga kulto. Pero pangutana karon. Nagpatawag mo Christian,
Di ba wow nga nagdala mo ngalan Kristiyan, nagtuo mong Kristo sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Kinsay nagbatasan og pagyubit og pagtamay kang Ginoong Hesukristo. Unya karong bahina kamoy nagdala mo ngalan nga Kristiyan. Imbes itawag kung taninyo mga Hudiyo, katong mga tao sa una nga naglutos ni Kristo og nagbiay-biay, nagtamay ng Kristo.